Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basawon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesus Kristo. Magsugo kaninyo pag-anhidinhi, aron pagtiyaw-tiyaw sa mga pulong akong ipamulong. Apan nga kamo, kinahanglang maminaw ka na ako. Ako wala magsugo kaninyo sa pag-anhi, aron kamo mahadlo ka na ako. Kamo maghunahuna, nga ako mismo labaw, kaysa tao nga mortal. Apan ako sama sa inyong kaugalingon. Nga ubos, sa tanang matang, sa mga kahuyang sa lawas, o gunahuna, apan ako giampingan o gipanalipdan sa dili hitupngan nga gahom sa Dios nga nakaalagad kaninyo uban sa tanan nga gahom o gunahuna o kusog nga gihatag sa Ginoo kanako. Masaya, wa ko kasabot nga nung mubuhat pagyot kita og ingon ni ini. Eksakto si Lorong, ikaw ang hari. Pag-uhison ba na ako ang mga tao aron magpahulay lang kita samtang ang uban magtrabaho? Dili. Ako mismo maghago aron makaservisyo ko sa akong katawhan. Sultihan ko kamo ni ini mga buta aron kamo makakat-on ng kala. Na kun kamo anaa sa pag-alagad sa inyong isig katawhan, kamo anaa lamang sa pag-alagad sa inyong Diyos. Usab, kun ako, kinsa inyong gitawag na inyong hari, bigahin sa iyang mga adlaw pag-alagad kaninyo og nag-alagad usab sa Dios angay sa bisan unsa mga pasalamat gikan kaninyo o unsa pa kahang inyong pagpasalamat sa inyong langit nung hari kun mo alagad kamo kani nga naglalang kaninyo sukad sa sinugdanan og nanalipod kaninyo matag adlaw pinaagi sa paghatag kaninyo og ginhawa. Muingon ako kung kamo mo alagad kaniya uban sa tibuok ninyong mga kalag sa gihapon kamo dili mapuslanong mga sulugoon. Ang tanan nga iyang gipangayo kaninyo, mao ang pagtuman sa iyang mga sugo, o siya misaan kaninyo, nga kamo mo uswag sa yuta.